Happy Easter. Happy Easter. Okay, yan yung kapatid na Happy Easter. Happy Easter. Kapatid, kinsa pa po na si Easter. Hindi na nga tawa. Sa na ang pagkabanhaw sa Ginoo. Diya kunoy magtiayon nga mga wanggits. Di ba ano wanggits? Mga tigos. Nga ilang edad mga obsinta. Kunya, katong mga wanggits, mga irihis. Di ba kung sa irihis? May simba. Simba ragbuanon. Kanang Birri Santo. Pero bisan irihis ang mga magtiayon, dato sila. Sa ilang lugar, dato sila. Muna nga ang pari nga nagpuyo dito, nakailan na ito maong mga magtiayon. Kaya gustos pari nga makabig ang maong mga magtiayon nga musimba na. Muna nga ang iyang pamaagi, tungkol kay gusto mas pari nga muadto siya hulilan. Sa tuod ba mo hulilan? Oo. Asa na ang hulilan? Taas. Asa Ikamat na ang na. hulilan? Ito sa Jerusalem. Hulilan sa ato na dito sa Israel, sa Jordan, sa Jerusalem, nga maong naigipuyan sa Ginoo, dito siya natao, dito siya gilubong. So gusto man ang pari nga mato dito, kay mag-pilgrimage, so nangita siya mga tao nga mauban niya. Unya iyang gikumbinsi ang magtiayon, kay basin day kuno og mukuyo, unya di na mairehis. So yatos pare, nya ginas pare ang katiguang nanay, tay, pwede ba tang muuban ato sa hulilan? Motoningon ang tiguang, kung sa manang hulilan, padre, asa manang hulilan, kung sa may naadid to. Moto, isa-isa pare, nga mo na dito. Unya ningon ang mga tiyan, sige padre, muuban ni. Labong tiguang rabaw ni Atis, magkano po dito. Kung doon, maniuban ang mga magtiayon. Kung saglit, di pag-abot na nila dito sa hulilan, pilgrimage na lagi, so naa sila yung istasyon sa cross nga ilang himuon. Unya, ang istasyon sa cross nga himuon, katog yung lugar nga arsa mas Ginoo sa cross, padulong at sa Kalbaryo. So, layo-layo yung baktas. Unya, kay mga tiguan naman lagi sila, ang iyang bana, giatake sa kasing-kasing. Unya, pag-atake, natigok. Namatay. Dito namatay. So ang pare, grabing kuula kay siya kung nagdahan na itong mga magtiayon. Kunya ang ilang kung mga kauban, nag-uulpod kay namatay ang ilang kauban. Kunya sa dihang namatay na, naman sila'y tour guide. Naman sila'y tourist guide, mag-tour nila. Moto na ang tour guide, biduol sa asawa. Ningon ng asawa, Mrs. Sorry kaayo nga namatay ang imong bana. Pero, nakoy suggestion nimo nga kining imong bana anhin na lang ni ilubong din sa hulilan. Kaya kung hindi mo ilubong sa hulilan, wa kay gasto. Libre kag lumon, libre o pantiyon, kunya tagaan pa jud kag kwarta. Kaya di ka maglisod. Pero kung iuli ning imong bana dito sa Pilipinas, ang mahitabo na ni dako kayo kag gasto, kay mahal ang plite sa patay kaysa buhi. Tinood ba? Tinood na. Mahal ng kargamento. Unya, kung gasto kami sis o subras 5 million kung imo pang iuli sa Pilipinas. Walang anin na lang na ilubong ng iba na, ibili na lang na din. Moto niingon ang asawa na tiguang, Sir, di na ako ibilin ang akong bana din di na ako ilubong. Bisan pag libreng pantiyon, libreng lumon, tagaan kong kwarta, yun din ako ibili ng akong bana. Dagon din ako sa Pilipinas, kay adtura na ako ilubong sa Cementerio Alicia. Taga Alicia din iuli din ako, sir, ng akong bana. Bahala kung mahurot ang akong kwarta. Basta kay adtura yun din ako ilubong sa Pilipinas. Moto na ingon ang tour guide. Ma'am, grabe yun din imong kahigugman ng imong bana, kay bahalag mahurot imong kwarta, imo man yung iulay, kay ato ni mo ilubong. Grabe yun ka-inlove ni mo na imong bana. Moto na ingon ang asawa, kung sa'y in love, sir, wala ko mahigugman ng akong bana. Moto na ingon ang tour guide, wala man na ka nahigugman, ibili na lang na din, wala man ka mahigugman.
ningon siya, maubit tao nga di na ko ibilin kay wa na ko nangigugma. Kay kung ibilin na ko ni akong pana dinhi ilubong, ningon ra ba ka kanina sir, nga dinhi sulilan, dinhi namatay si Jesus. Unya dinhi gilubong. Unya pag humaglubong, ingon ka pag humagtulog ka adlaw, nabuhi man si Jesus. Uroy o akong pana dinhi ilubong, simba ko mabuhi o balik. Hakbay na dahil siya sige ampo, nga di na mabuhi isang pana. Ha? O gusto rin siya nga mamatay isang pana. Kamong mga asawa eh. Kung mamatay inyong pana, sugot mo, di na siya mabuhi. Ha? O gusto pa mo mabuhi siya? Gusto. Kamong mga asawa, o kamong mga bana, bana rin eh. Kung mamatay inyong asawa, sugot mo nga di na mabuhi. Yes! Ay, patuloy na ito mabuhi ah. Okay, na reserva.